Maadjong Domingo ni Judha, Domingo karong adlaw alas City na dugay ko nakamata kay. As 12 na po ko nakato gabi kay tan mo kog has. Nabuang na po kog mga has laki na lakunda na pa hagitan na oron. Ndas na kay banakan man to. Ay bugasan tanawa. Gatampag ang daghana. Sige pang umigas na. Inuo ko tabangan ang hil. Ang hil nga magbalantay. Ano ba ni? Ang daghana ko gugason. Kay ngano gabi Gabi namin na uli. Dali-dali. Sus, ako tabangan. Bigas na. Luto pa kong pamamadal ko. Ang anong service guys, kaya alas 9 pa man. So, nabanat ako panghipos. Dugay pa ko kamatay. Wis kaya nag-ano ako sa dug mata. Kaya araw naman ito. Kaya walay ko nang hipos gabi. Kaya kagabi anong taman. Pag uli, alas 9 na hapin. Nada, nag-invite na mo guys. Ang maninay guys. At to ko na yung ni utuhon. Ang bang undoy. Tay! At to tama ni uto? Wa pa man decide yung undoy. At to bang ni? Wala ko magsabot pa meron. Ilan, witik dyan ta mo liwit dyan. Mga mother dyan. Di ta mag-witik na. Hindi na maka-apa sa ating mga buhatunan na naghanap. Di ta mag-winitik. Witik dyan. Dapat guys, mamalingki ko na migsadyo ko no. Migsadyo ko no. Na, kamat ka. Kung mabisi po may umapuhon kaya nilakaw. Karon magluto kong itlog. Basan sa kay basing nai kagaw. Huwag ko makablaga nina guys, nang bisita mo rito sa Manina, dito sa Tambahatos. Manina yung pero naanad mo kung ate ilan rito. Nakita ko mga tililian. Hindi natin ang bata, natatog, kaya naman igata. Hindi, abre sa daan. Kumplito meron guys, nasali si tiri. At doon lagi? Kwarto ba ang palihog ng guwapa bito ka? Mas tiri pa darigikan pa nagsibu. Nang kuanan, ulingan ng bago nung napay pa sa lubong na na. Tanaw ba talaga, iktin-iktin dito skuan? Idaanan nila ate ili na natikang kang lagi, tatug ka lagi. Ako gikapoy ko. Tatug ka lagi sigbina ka. Guys, magdungag kong saging guys. Kaya snack na mudara to maniragan. Snack na mudari guys, kaya na may saging gahapon. Nalata na mong good nila to. Man good gipod nila sirir. Sir baka nitag itis ba ida reja. Ihurot naman hapit sa ilaga na. Awa. Kamay na namin nabili na, ikaw na mas ilaga. No, nang niyan ako nga sayang pud. Amo na lamang kuwaon kaysa ilaga mo yung pahimus. Lain na pud ni. Lain na pud ni. Ha? Nahurot na pas ilaga hapit na ba? Sayang nga. Kamay na naman nabilin. Unang bulig na. Sayang nga lagi. Na laman nilang agad lagi. Pilihan na ng hinog dyan. Ilaw po. Naman ko'y ginamos di ha. Hindi kagbalin siya. Na. Daot naman gud ni ah. Sayang ka. Adyo man ni. Kuan. Di. Pudlun kay ag-ilaga rami pahimus. Nga ni mo good guys, padugay-dugay ni mo tuba. Putus ilaga, lami ra ba kayo bugtok? Lamig sayo may bugtok sa Rainita. Basta pud. Salina ganis ilaga Ayang. Kana am gud pong way sa gibod ang palibot. Kuan na ilaga. Nagsagbot, ang ilaga ang nuksok. Da guys, manay mo agan. Di naraghan ni kay na may saging hinog sa ilang aglamok. Lahi ra magsaging hinog no. Saktura ko no pero das ni agi wawt da. Puro mo gud puto hilaw das ni agi. Tani kadaghan man hinog. Ay sa itak ang daan. Saging among ani. Agkaring din nga kadalton. Buka-buka na. Pahilaw pa. Kanina nang good guys. Kaya na naginamos ready na. Guys, tanawara ko na guys. Among napalit sa ukay-ukay. Nakaulit na mi. Kaya, nagkay-ukay na malit ko mga square pants. Kaya, magamit ko ito na ka na mamagumi. Una, nagkani ko ka nagpiting kay sakit sa bilahan. Sumadyo pa yung mga luag. Kani ba na ni ko, hindi pa man yung panglakaw. Nice no? Diba? Mga mga uso ng mga square pants. Unang nikabuok.
May brown. Oh. Unahan mo kung mga ingani ka na mga loose ra bitaw. Tulo. Upat. Lagmi no. Ang inom ni kapog dapat black. 5. And then gray. Kaning gray mo yung giganahan. Jud kay pwede pang lakaw. Okay na. Maram sa slack sa dating. Nice no? So man yung napalit ng mga square pan. Diya, dugang-dugang laman is labunin. Mo na yung labhan. Bawa pa, kung iba kong labaro, hindi ka po man ko. O, pagawasan na! Pagawasa! Guys, tanawar ako nito guys. Ukay-ukay pa more, agsuwa. Oh. Nabikas na naman. Pare sagsaging. Ano na di ha? Dapat ginamos guys na. Rosale guys. Ag ukay-ukay sa kalibo. Diya ag sudan sa dinas. Sagbenta. Mana makupatog di daton guys. Wa ko nakablaga ni nanangaan migsaging kay grabe inilugay na mo kay hinog na maguguban sa pinili ay may baog hilaw. Lami maghilaw ito sila sa akin na mus. Karon murag hangtanon siguro murag agkuan ra. Saging ra butihang panihapon don. Kapoy mag. Buti ang Tsa, naitom na ko si Jao kay nananam na magmani. Para bisa ko dang ha 3 months ra man ang mani dang. anak po agsanina dari pupuda. Nada pa yung magpugas wala pud namutos na pagkagamay kay rong kuan. Dan nung bumando na abtan ng nagin. Musa jud ta ugma. Mubutar. Nabuta. Mubutar. Ha? Ano ka? Dadala mag imong ID. Kaya nga naman sila proof. Ha? Ag ako. Yan naman eh. Nahalaman eh. Barus. Burus ni. Diyan. Pala man mo kag diyan kay 1 month pa man. Isang oras ka matutag wala kayo. Ugma dapod mo manglarga. Mula ka kag tagbidang magan sa kag tagbi. Nai ako no. Dito nung pag eleksyon sumangil ay katabo. Ugma pa. Ano jud na adto. Ay katabo ha. Diyan mo to res limbid sa ginainganahan ka. Ito to. Saging-saging raw ko. Kapoy ko guys. Matay. Maraming bugit kapos ang itlog. Kapoy ko taas ng adlaw ron. Hindi lalimog ka ng dumago. Kapodyon ko kay si Dalton magpasaway ang taman. Manihapon ta. Sabi niyo huwag lang maihodang. Mahal. Ito pa rin sunod niya sa ganyan ang karatak ni. Birthday man yung ganyan na. Birthday. Nomad. Tumad. Na nomad. Nomad. Gusto ba kang ate Ellen sa picture? Apa ko maka-online?